Unang city-type typical fire station sa Central Visayas nga nahimutang sa lungsod sa Panglao, probinsya sa Bohol, pormal nga giablihan o gisubhan miadtong Setyembre 25 adlong Lunes 2023. Gipanguluhan ni Regional Director, Fire Chief Superintendent Roberto M. Henave, inubanan ni Bohol Provincial Fire Marshal, Fire Superintendent Raul G. Bustalino ang ceremonial turnover sa 25 million nga duha ka andanang bag-ong Panglao Fire Station. Ang maong seremonyas gitambungan sa mga opisyalis sa lungsod nga gipanguluhan ni Mayor Edgardo F. Arcay ug Vice Mayor Noel L. Hormachuelos, Gobernador Erico Aristotol Aumentado nga girepresentahan sa iyang Executive Assistant nga si First District Coordinator Nelson Pon, mga kawani sa Panglao Fire Station nga gipanguluhan ni Senior Inspector Eranio A. Fernandez ug uban pang mga leaders sa lokal nga kagamhanan sa Panglao. Kini nga higayon nagpamatuod sa usa ka handom sa modernong serbisyo ug kahigayon alang sa mga bombero sa pagpasaka sa kalidad sa serbisyo ug pagpalambo sa pagtubag sa katalagman ug emerhensiya para makahatag og kinatibuk ang kaayuhan ug mas maayong pag-alagad sa atong komunidad. Alang sa BFP TV, madasigon sa kaluwasan sa publiko, kini si FO1 Hazel May Austral.